Hola a todos, katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Sa ngalan sa tong kalahuron nga Arsobispo, si Archbishop Martin Sarmiento Khumuwadidi, ug sa kahugpungan sa tibuok kaparian dinhi sa lokal nga simbahan sa Osamis, kini napod si Reverend Father Eman Pudyutan ang maghatod kaninyo sa atong mga pagpamalandong bahin sa Ebanghelyo karong adlaw. Mga igsoon ko diyan ni Kristo adlaw karon nga Biyernes, Enero 30, 2026 ug anaa na kita sa ikatulo nga semana sulod sa ordinaryong panahon diha sa liturhikanhong kalendaryo sa atuang simbahan. Ug niining adlaw nga Biyernes ako gayod nga una gid sa tanan pagpasalamat ngadto sa team nga nagpahigayon sa pilgrimage pilgrim image sa atuang Señor Santo Niño de Cebu sanglit ni adtong Enero 27 sa may alas 2 taman alas 4 sa hapon ang maong image ning bisita dinhi sa lungsod sa Bonifacio ug ning adto sa kapilya sa Señor Santo Niño sa Chu family tungod kay ang tag-iya sa maong kapilya miyembro man pod siya sa hermana sa maong konfradiya sa Señor Santo Niño de Cebu. Dinhi sila uban sa mga team unya nagsaulog sila og santos nga misa uban sa kaning pari nga ning uban sa maong pilgrim image. Busa, salamat kaayo nga inyo ang giduaw ang amo ang lungsod dinhi sa Bonifacio. Ako day usab nga belated nga birthday greetings ngadto kang Reverendo Padre Rolly Lagada tungod kay niadtong adlaw nga Martes, Enero 27. Siya nagasaulog man sa iyang birthday. Busa kang Father Rolly Lagada, belated happy birthday kanimo. Ako day usab nga kaning pasalamat sa tanan ilabi na gayud sa mga parokyano dinhi sa parokya ni Señor San Vicente Ferrer sa Bonifacio. Ilabi na gayud sa members usab sa Parish Pastoral Council ug sa Parish Finance Council ug sa Parish Mission Team. Sanglit sila ning apil man sa dako kayo nato nga kasaulugan nga atong gihimo ni atong Enero 27 2026 adlaw nga Martes sa ato ang pagsaulog sa anibersaryo sa ato ang pagkalokal nga simbahan Diamond Jubilee. 75 years na ang ato ang lokal nga simbahan ug ato usab nga gibuksan ni atong panahona, gibuksan ni Archbishop pinaagi sa usa ka dekreto, gibuksan niya ang tuig sa Jubileo. Ug kini gitambungan sa mga pipila sa mga parokyano dinhi sa parokya ni Señor San Vicente Ferrer sa lungsod sa Bonifacio uban usab sa mga miyembro sa Parish Pastoral Council, sa Parish Finance Council ug sa Parish Mission Team. Salamat kayo sa inyong pagsanong sa mong imbitasyon, salamat kayo sa inyong pag-attend sa maong selebrasyon ug salamat nga inyo gayong gipadayag nga ang atong pagka Diamond Jubilee sa Archdiocese sa Osamis nagbunga tungod kay ang inyo ang presensya usa ka buhing timaan nga nagtubo og namunga gayud ang atuang pagtuong Katoliko Romano. Sa laing bahin usab, ako di usab nga pasalamat ngadto kang Reverendo Padre Alcher Bukia, ang Padre Cura sa parokya ni Señor Santo Niño sa Tabid, sang likagapong adlaw nga Huwebes, nagasaulog man sila sa ilang parokyal fiesta. Daghan kayong mga tawo, daghan pud ang mga pari nga ning-attend, bibo kaayo. Busa, Father Alcher, daghan gyud kaayong salamat. Ug ako di usab nga pahasubo ngadto sa pamilya ni Monsignor Boy Naron Jr., ang ato ang Vicario General dinhi sa Archdiocese sa Osamis tungod sa kamatayon sa ila ang pinalangga nga inahan nga si Mamang Narcisa Naron. Nga gilubong kagapong adlaw, Enero 29 didto sa barangay sa Pangabuan. Busa kang mamang ang misa dito sa parokya sa Pangabuan unya ang lubong dito sa Tanggob busa kang sa pamilya ni Monsignor Boy Naron o sa iyang mga igso nuban sa iyang mga igagaw, mga apo, sa mga paryente, mga higala, condolences unya padayon ta sa pag-ampo alang sa kapahulayang dayon sa kalag ni Mamang Narcisa Naron. Migso ning adlaw nga Biyernes arita sa atong ebanghelyo nga atong pagkakutluon sumala sa ebanghelyo ni San Marcos. Mayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus miingon ngadto sa katawhan,
ang gingharian sa Dios sama sa tawo nga nagsabot og binhi sa iyang uma. Ug samtang nagpadayon siya sa iyang buluhaton adlaw-adlaw, miturok ug mitubo ang mga binhi sa paagi nga wala niya masabti. Ang yuta mao'y nagpatubo og nagpagbunga sa mga tanom. Mao'y muuna ang linghod nga punuan, unya mosunod ang iyang uhay, ug unya ang busok nga mga lugas. Ug inig kahinog na, galabon kini kay ting-ani naman. Sa unsa mang butanga ikatanggi nato ang gingharian sa Dios, nangutana si Jesus. Unsa mang sambingaya ang gamito nato sa pagsaysay niini? Sama kini sa liso sa mustasa, nga maoy labing gamay nga liso dinhi sa kalibutan. Kung itanom kini og mutubo na, mahimo kining labing dako sa tanang tanom, mamunga kinig dagko, ug ang mga langgam manugdon ug magsalag sa landong niini. Nagwali si Jesus ngadto sa mga tawo, ginamit ang ubang sambingay nga sama niini. Apan gisulti lamang niya ang masabot nila. Wala say gisulti kanila nga wala ipaagi sa mga sambingay. Apan kun ang mga tinun-an lamang ang kauban niya, iyang isaysay kanila ang tanan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Ngigsoon ng adlaw nga Biyernes, Enero 30, 2026, ang ato nga Ebanghelyo atong gikutlo sumala sa Ebanghelyo ni San Marcos kapitulo 4. Unya bersikulo 26 hangtod sa 34. Diin kini bitawng tibok kapitulo 4 sa Ebanghelyo ni San Marcos. Kung ato kining basahon, may tungod gini siya sa mga sambingay nga gisulti ni Jesus about sa gingharian sa Dios. Unya kini siya nga sambingay lunlon ni siya about sa pagsabod, about sa aliso, kini siya nga mga sambingay nga gigamit ni Jesus niini. Ug nindot kayo nga pagkahanay, nindot gyud kaayo nga atong pamalandungan ang maong nga Ebanghelyo. Tungod kay kini naghisgot man sa gingharian sa Dios. Unsa man gid nato pagsabot ang gingharian sa Dios? Ug unsa gyud ato ang response or tubag diha sa gisabwag, gisabod nga gingharian sa Dios sa atong kinabuhi. Sa Ebanghelyo, anay usa ka elemento nga gigamit si Jesus. Kani bitong iyang giingon nga liso sa mustasa. Nga ang liso sa mustasa usa ni siya sa pinakagamay kayo nga mga liso nga pwede nga itanom. Apan taliwala sa kagamay niini, kung kini mamunga, daghan gini kaayo siya og bunga. So, gikan sa gamay, mamunga siya og daghan. Now, unsa man ang atuang makutlo nga pagtulun-an niini, mao gid kini nga ang atuang tubag sa gingharian sa Dios or God in our response to the calling of God to preach His kingdom, to preach the good news, God did not ask us too much. Ang Dios wala nangayo nato og kanabitawng butang nga dili nato mahatag. What God demands us is for us to be faithful. God does not ask us too much. He only asks that we are faithful. Tungod kay ang Dios dili siya mangayo kanato og daghan. Sama sa liso sa mustasa, gamay ra kaayo. Pero ang gipangayo sa Dios kanato, mao gayud ang atong pagka maunungon, pagka masinugtanon, faithfulness diya sa tuang tawag sa pagsangyaw sa gingharian sa Dios. Ug mo kini ang ato ang mensahe pamalandungan karong adlaw mga igsuon. Unang punto nato nga dili de kinahanglan nga daghan ang ato abitawng too much ang atong ihatag nato sa atong kaugalingon. Ang gipangayo lang gid sa Ginoo sa tuwa nga kita mahimo kitang faithful diha sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Nya kini nga faithfulness makita nato siya diha sa mga gagmayng mga butang atong gipangbuhat. Just like sa liso sa mustasa, gamay ra kaayo. So in other words, sa mga gagmayng natong mga butang atong gipangbuhat, atong mapakita nga kita faithful diha sa pagsangyaw sa gingharian sa Dios. In what way man? Una, kana yung tarungon nato gyud nga pagpanguros. Ako kabantay gyud nga naagi mga uban, no, nga dili bitaw tarungon og panguros, manguros bitaw nga gamay kaayo. Ang uban kay pagpanguros kay di na masabtan sa istorya kay paspas kay manguros. Ang uban mura bitaw kana bitaw naay kanang sana gipaak sila amiga sa dugan kay kung manguros diri rataman. Nga di bitaw dili tarungon pagpanguros. Let us remember that through the cross Christ saved us. Tungod kay diha man sa cross gilansang si Kristo ug pinaagi sa kahoy sa cross gitubos ni Jesus ang kalibutan. So ingana nga paagi, gagmay nga mga butang nga atong mapadayag nga kita faithful
diya sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo sa gingharian sa Dios. Una, tarungon ginato og pagpanguros. Kanang plaster kayo, unya klaro kayo ang atong mga istorya sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Kana dili man na siya mo kaon og pila ka minutos. Gani dili man nakaabot og 10 segundos kung atong tarungon pagpanguros, pero ngano man nga daghan kanato ang dili makabuhat niini. Does it mean nga dili na siya significant? Does it mean nga dili na siya relevant sa tuong pagtuo? It is relevant sa atong pagtuo. Tungod kay kana pagpadayag man nato ang atong giangkon nga kita iya ni Kristo, nga sa krus ni Kristo iya kitang giluwas. Kung kita pod mo biyahe, maantigo ba ta manguros? Kumusakay ta sa motor cab, moadto ta sa tuang destinasyon, manguros ba ta before ang biyahe? Pag abot ba, manguros ba pud ta? Kung kana pong mosakay ta og rural or bus or van or any nga sakyanan, pwede pod sa tuang mga private nga masakyanan, manguros ba ta? Before ang biyahe, pag abot usab sa destinasyon, manguros ba ta? Akong nabantayan, nga naay uban manguros, pero kana nang hapit na madisgrasya. Hapit mo sa manguros na yun, paspas kayo. Which is, para sa kuha, dili siya kana bitong align sa mensahe sa atong ebanghelyo karong adlaw. Tungod kay ang liso sa mustasa, gamay. In other words, ang Ginoo naghangyo kanato nga sa mga gagmayng mga butang atong mapadayag ang atuang faithfulness diha sa pagsabod sa gingharian sa Dios. So kana mga igsuon, tarungon ginato pagpanguros sa mga ginikanan, tudluan ninyo ang inyong mga anak unsaon pagpanguros sa mga maninoy ug maninay. Before ninyo hatagan og regalo ang inyong mga gagmayng mga kinugos, tudloi sa or i-check kung kay balo ba manguros. Kung dili kay balo, tudloi sa pagpanguros. Kitang tanan ato kining himuon tungod kay it is one way of showing our faithfulness. Little ways of showing our faithfulness in preaching or to preaching the Word of God. Ikaduha mga igsuon nga, kanang mga gagmay mga paagi, yan atong mapadayag nga kita faithful diha sa pagsabod sa liso sa gingharian sa Dios. Kana bitong ato ang kiniiya usahay nga dali ra bitaw kaayo ta mamalikas. Mao po na akong nabantayan nga dali ra kay ta mamalikas. Murabag ka ng second nature na to. I mean, dili ka na bitong sa ubang mga tao nga murag second nature nila ang pagpamalikas. Malipay, mamalikas. Unya, makadungog og maayong balita, mamalikas. Madigyas, mamalikas. Mapaakan og amigas, mamalikas. Unya, magkita sa mga amigo, mamalikas. Murabag tawag, di kay ko kasabot nganong kana nga pulong ang istorya. Nga kana siya, kung namalikas ka, ang gisangpit, dili man ang Ginoo. Ang gisangpit mo man ang demonyo. Unya, kung musangpit kita sa demonyo, kung kita mamalikas, it shows na dili kita faithful diha sa tuang pagsabod sa gingharian sa Dios. Unya, ang mga bata, dili po nato katingalahan. Kang nga nay mga gagmayng mga bata, nga master kay mamalikas. Mura bitaw kanang armalite ang bata, ang baba sa bata kung mamalikas. Kay di ay sa ilang balay, ang ilang madungog, puros di ay pamalikas. Which is dili maayo alang gyud sa mga ginikanan. Busa mga ginikanan, ato ginisiyang tarungon. Dili na ta mamalikas, instead of mamalikas, tudluan ang mga bata sa pagampo, tudluan diya sa pagpanguros. Kay kana nga paagi, we show that we are faithful to sa Ginoo nga nag-awhag kanato nga magsabod kita sa gingharian sa Ginoo. Ikaduhang punto mga igsoon niya itong pagmalandong, kini gayong atong madungog dinhi sa ebanghelyo nga ang gingharian sa Dios, ano bitaw ang pagtubo sa gingharian sa Dios, susama sa usa ka binhi nga mitubo sa paagi nga wala masabti. Kini man nagtudlo kanato nga yes, we give our best, we give ourselves diha sa pagsabot sa gingharian sa Dios. Pero dili kita maka-expect dayon og result. Tungod kay ang magpatubo ni ana dili man kita, ang Ginoo man. Sa ato pa, we only participate in the work of God. Sang kini buhat man sa Ginoo, and then we respond in participation. But ang resulta naagayod sa Ginoo. Ano ako mining istorya? Tungod kay usa sa mga kanabitawng matawag nato og rason
nganong daghan kayo sa mga nangalagad sa simbahan nga ma-disappoint, ma-discourage tungod kay sa atong pagbuhat sa mga kanabitawang bulaton sa ministriya, pagsangyaw sa pulong sa Ginoo, atong makita nga daw murag gamay ra ang nainganyo, gamay ra ang ning respond, gamay ra ang resulta. Unya, kung ato kini makita, maka-feel ba taog anang murag nagkulang man siko sa akong pagbuhat, murag wala na paglaom kay nganong gamay ra man kayo ang ni-respond sa pulong sa Ginoo. Munang ang uban ma-discourage, muundang tungod kay daw wala nakita dayon ang resulta. Pero diri sa Ebanghelyo gipakaro sa tuwa nga ang binhi mingtubo sa pagi nga wa ta kasabot, ing-ana usab ang gingharian sa Dios. Nakita ato kining isalig sa Dios, we only participate in the Word of God. And then God let us allow God also nga buhaton ang iya ang tahas. Tungod kay ning participate raman ta niining maong tawag sa pagsabod sa gingharian sa Ginoo. Busa mga igsuon, ilabi na sa tanang nangalagat, ako ang hangyo nga dili unta ta ma-discourage kung dili dayon nato makita ang resulta. Musalig kita sa Ginoo, padayon ta sa pagpangalagad, bala og dili dayon nato makita ang resulta. Kay lagi it is the work of God. Let us allow God nga iya kining patubuon. We participate but we do not own the work. We participate but we do not own the work. God has His own ways. Kita gitawag lamang aron nga mo participate sa maong tawag. Mga igsoon kanilang akong mapaambit nining adlaw nga Biyernes. Duha ka punto. Una nga punto mga igsoon nga sa tuang pag-participate sa pagsangyaw sa gingharian sa Dios, God does not demand us too much. He only asks us to be faithful. Ug ang faithfulness ato mapakita in little ways. Nag-share ko og ka ng mga concrete nga mga ehemplo. Una, tarungon pagpanguros. Ikaduha, likayan ang pagpamalikas. Ikaduhang punto mga igsuon nga sa ato ang pag-participate sa misyon sa Ginoo, di ta ma-discourage kung dili nato makita dayon ang resulta. Kay ang nagpatubo gay niini mao ang Dios. Kay iya man ni nga buhat. Mga igsuon, dinhin na kukutob sa kong pagpamalandong. Ang mayong balita nga maong pulong ni Jesus angay ginitong paminawon pamalandungan ug paningkamutan nga puy-an diha sa atong kinabuhi. Kay bulahan kayo ang tawo nga naningkamot nga magpuyo sa mga pulong ni Jesus. Sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom daplin sa sapa kansang dahon dili gid malaya. Tiempo sa timbunga siya mohatag og mamaayo ug daghang mga bunga. Amen. Uban sa pangaliya sa tong mahal nga inahan, nagisangpit nato mga misa-misnon nga beren sa kuta. Ang Dios unta magapanalangin kaninyo kanunay sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Maayong adlaw, mag-amping ug ki Dios li siempre bendiga.